Sarge, ipatawag mo na ko nimo. Oh, ipatawag ta ka kay naa kay misyon. Unsa nga mission, Sarge? Kini imong misyon. Mauni si Bin Laden, the most wanted people in the world. Asa man ako siya makit-an, Sarge? I will send you the location. Yes, Sarge. Copy that. Okay, dismiss. Sarge! Yes, Sarge! Boss! Sa araw na makakita ni mo dere. Nga lasang man eh. Pinadiri atong location, boss. Igihapon ta mo kumpiyansa. Kay di basta-basta ang mga musang. Pero ayaw mo kabalaka. Kay si Bin Laden, dili basta-basta. Boss! Ayaw ka balaka. Kay mapalikod na may pirmi sa imo ha. Di dapat ka mabalaka, boss. Kay andam na mo ibus sa mong kinabuhi para sa imuha. Mana akong ganahan sa kong mga batos. Kanang anda mo, boss, sa ilang kinabuhi. Alang sa ilang amo. Nabuhay si Bin Laden! Sarge, nakita na akong target. Okay, Sergeant Juyax. Copy. Ako si Bin Laden. Ako ang pinaka... Boss! Ano ito? Headshot. Sarge, all clear. Bin Laden is dead. Good job, Sergeant Juyax. Proceed to the base.